Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ako padung sa pantalan. Kaya nangita kog paon guys. Higit kay bulinaw ron. Ani suroy ko og testing aning pantalan guys. Mo ni amo ang merkado sa pantalan. Ato makita guys. Wadyo nagtikaw-tikaw ng dapita guys. Aboy ni na mga motor pero way sud nga mga bulinaw ilang mga pum ani guys. Daghang motor ani manuruyag bulinaw pero wala lagi bulinaw silang suroy guys. Kutob man nay kasagaran suroy karong adlaw. So nangita jud tag paagi ani guys ug asa jud kita ani og bulinaw. Nindot mo pag view din ng dapita guys, pantalan. Puro na siwal ng dapita oh. Ug atong makita guys ang pagatpatan oh. Mao na pagatpatan sa Valencia guys. Gamay ra makita ni pero dapat ito suluyo murag bukad-bukad di adto. Ag dinhi man dinhi guys makita dili kaayo bukad hunasan ra. Unas guys pag anhin ako ani guys. Wa di nang jab-jab. Nay mga motor guys pero way bulinaw karga, way sud. Gabi ra di kuno ang kabo guys pero matod pa pud usa ra kadong ang nakakabo. Ato makita guys ang talisay oh, man talisay guys nga kahoy. Kusog kaayo mo palandong sa palandong guys. Ano lami itanaw dool sa to ang balay karong bugnaw. Huwag mo po ni mo mo po ni bituon guys. Katingan ani. Nindot gihapon ni si Jab guys. Ibutang sa kilid sa balay. Kay burong bugnaw oh. Bituon. Daghan po kay kapusulanan ng bituon guys. Oh. Sa tanto na kong lakaw-lakaw guys. Padong na ko ani sa may riverside. Nakita ko og dwarf nga mangga guys oh. Namunga na day ag mangga ninong iking. Gagmay pa guys. Ug sigurado paborito yun is mga bata. Labayunon man ig bato oh. Mo nang naminos ang bunga ani guys. Kay kining mangga gud humot man kaayo. Ikag medyo kamukaon ani. Ang butod ganahan mata muka og mangga guys sa aslong. Ako lamang bisag pangag ko, kakaon man jud kog mangga basta kuskuson. Ang naging mangga guys, ako man jud ni kuskuson ba. Akong gamit ang kutsara guys karon makaon jud. Bisan o wa na tay ngipon, paborito gihapon nato ni mga pagkaon na. Maikag jud ta aning mangga. Kay mugana jud tong pagkaon ani. Gani usahay ko guys, og gilantan ko mukaon pa ko aning mangga kay murag mawa akong ugam ani. Mga bayabas. Ana mo na prutas.
Pero mukhaan dito siguro gluto guys kay aron dili ta maimpatso. Yung mukhaan puta aning mangga. Di pa bawag view aning highway guys. So nindot kay tanawon. Bisag unsa nga buwak guys, nindot yung tanawon basta i-trim. I-trim nimo guys. Kay magunsa man imong tanom og nindot pero wa matrim. Pero dili tanang tanom ay trimon guys sa maraani. Baliti man tingali ni. Og hantod guys nakita ta og murag dili man ni komunal nga buwak guys. Dili kasagara makita namo diri guys ba pero mao gyud ni national flower di ay sorry. Mao ni sampagita guys, our national flowers. Mao ni sidya guys. Naibong kog dako kasagara sa makita na ko sampagita guys kana mang gatinagsa na pero kani gapungpong lagi. Nahibong ko kaay ani guys, yun ani biyo kaning sampagita kung tambok or labong. Kasagaran ko sampagita makita na ho kay mag pungpong di man magpungpong. Magtinagsa man kini kay pungpong lagi. Ang butog sampagita ba ni basta kay mato pa nila sampagita kuno niya magtagabiran ni ang kahumot ani. Humot kay ni magabi guys, matud pa sa tag-iya ani kay ako manggipangutan na. Kay na-attract man jud ko. Di man po ni matawag bumbil. Kay ang dahon niya murag bumbil pero dili ni bumbil. Sampagita jud kuno ni matug sa tag-iya guys. Muna ni gidangat guys, nangita og paon, nasangit aning buwaka guys. Pero wa mo jud ta kitag paon guys. Mo pauli na lamang ko sa amua og ako miyon guys. Bye-bye.